Okay. Naatay kana bang hisgutan karon, no? Natay tukion nga topic tungod kay na ay nag-message nako sa Facebook, no? Di lang nako hinganlan ang nag-PM o nag-message nako sa Facebook. Ang iyang message, nag-ingon siya nako, maghimo kuno ko og topic o sa Tagalog pa paksa o maghimo ko og video mahitungod sa pag-discuss anang panaghiusa sa Iglesia ni Cristo, no? Ang panaghiusa sa Iglesia ni Cristo nga gisugda ni Felix Manalo ni adtong 1914, no? Gusto niya magtuki ko anang grupo ha. Hinoon ang iyang giingon ako kana lang mahitungod sa ilang panaghiusa nga black voting. Unsa kunoy akong panghuna-huna mahitungod sa black voting nga panaghiusa sa Iglesia ni Cristo. Kana ba kuno makatarunganon o pasensya kay giabrihan ako ang bintana kay igang, no? Wala ko'y electric pan dire. Okay, nag-record ko ani, giabrihan ako ang part sa bintana. Okay, akong giabrihan, parang dili po kay ko igangon, although giigang nako, pero parang dili kay ko mahinay ka man giabrihan ako. So kay giabrihan ako, kung dunay mulabay nga sakyanan, madungog yun ninyo, no? Kay kining akong pag-record sa camera, ang mic nga akong gamit, ag mic ra gyud sa camera nga madungog ang uban nga mga mutingog, no? Wala pa ko ka provide og kanang microphone nga ang ako ra yung tingog mo ay inyong madungog. Okay. So mao na ay mo katingala kung ang background na to madungog pati nang mulabay sa kanabang karsada. Okay. Kining among balay daplin magyud sa karsada. Okay. Susugdan na to, no? Akong hisgutan ang mahitungod sa black voting o panaghiusa sa Iglesia ni Cristo. Okay. Kay dunay ga PM o ga message na ako sa Facebook nga maghimo kuno kog video unsay akong panglantaw anang black voting sa Iglesia ni Cristo nga panaghiusa, no? Pero sa dili pa nako nahisgutan, doon na sa ako'y basahon nga usa ka post o usa ni ka gipost na ako sa Facebook. Doon na ni siya connection pod, no? Doon na ni siya connection kay mahitungod man is panaghiusa. Okay. Now, asa man to? Okay. Ay, sorry. Okay. Mahitungod sa ay naa daytoy nagpost po dani. Di lang nako hinganlan og kinsa dayon. Nihatag po ko og views ba about aning iyang gipost. Matud pa sa post, okay. Unity does not mean uniformity. Kasabot mo ato? Okay. Unity does not mean uniformity. Kasabot mo, unsay bot pasabot ana? Ako nag-speculate ko og kanang pagsabot ani. Ang akong pagsabot ani nga post, kana ko nung panaghiusa, wala na magpasabot nga uniform yun. Siguro ang gipasabot ani, wa ko kahibalo kay dili man ako may ga-post ani. Now, pananglit og ang akong pagsabot ni tunong sa gihatag nga interpretation sa ga-post ani. So, muhaom ning akong kiniwang i-discuss nga ako lang pong basahon karon kay ako naman puning na type
sa Binisaya. Ako ni siyang basahon ron. Pero kung lahi ang gipasabot sa gapost, now, sa iya po to. Kining ni ang akong pagsabot sa ako po ni. Unsa akong nasabtan sa iyang gipost, unity does not mean uniformity. Mao ni akong sa akong side ni. Kung ang iyang huna-huna nga kanabang say tawagan na nga ang panaghiusa ko no, dili na siya sabton nga ut pasabot uniform yun. No, sa akong pagsabot pananglit sa relihiyon nga dili na siya sabton nga kinahanglan Katoliko gyud ta tanan. Okay. Okay. Ambot pasabot nga bisan pag lain-lain ang atong pagtuo, lain-lain atong relihiyon, Ginoo ra man gyapon niya, wala taga away, wala ta naggira, nagrespetuhanay ta sa matag usa, bisag lahi-lahi atong relihiyon, lahi-lahi atong pagtuo, naghihapon ay panaghiusa. So, nang naa. Okay. Now, sa akong kabahin, kanang unity does not mean uniformity. Dili ko musupak ani nga statement sa usa ka pagpasabot nga mauna pananglit. Kanang mahitungod sa right, kana bang tradisyon nga pananglitan sa Katoliko na may kanang gitawag og Latin Rite, Eastern Rite. Nagalitay mga tradisyon pod sa Katoliko diri sa Pilipinas nga kita-kita ra pod ani. Wala pod sa ubang country. Hinana. Pero usara atong pagtuo, usara atong relihiyon nga Katoliko. Lahi-lahi lang tao kana bang na-develop nga debosyon ba o tradisyon, pero usara atong relihiyon nga Katoliko nga nagpailalom ta sa atong kanang gitawag og universal pastor nga pope. Dayon mao na. Dayon lain-lain ta og mga abilidad, lain-lain ta og kanabang talent, lain-lain ito pa different varied. Okay. Pero usara atong relihiyon Katoliko nga nagtuo ta nga ang atong leader diri sa kalibutan mao ang pope, nga nagtuo ta nga ang Pope representative of Jesus Christ. Uniform ta ana. Okay. Gausa ta ana. Bisan lahi-lahi atong mga diocese, lahi-lahi atong katungdanan, kay siguro laiko ta o pari ba or kanang obispo, lahi-lahi og mga katungdanan, no? Pero tuo ta sa usa lamang kapagtuo nga mao ang Kristyanismo nga Katoliko. Una ganang gitawag, nakahinumdum ko sa katikism, gitawag na siya unity in diversity. Unity in diversity. Okay. Tuo ko ana. Pero depende sa pagpasabot o depende sa gipasabot muuyon ko. Kay naaman po'y kanang dili ko muuyon nga diversity. Kana bang sumpaki. Kana galing diversity nga sumpaki. Dili yun na pwede na to tawgon og panaghiusa. Klaruhon mo na ako ana. Ako sang basahon kining ako nang gihanay diri sa Binisaya. Pag-react na ko ba sa statement ba nga unity does not mean uniformity. Ang akong unang react niingon ko depende, no? Dili sa tanang pagpasabot nga muuyon ko ana, depende sa circumstance, depende sa gipasabot, no? Muna niingon ko unity does not mean uniformity. Okay, muuyon ko kung ang ipasabot nga mga tradisyon lang, for example nga doon natin na develop nga tradisyon o debosyon sa Pilipinas nga wala sa mga Katoliko nga sa Amerika or sa Germany ba, pero usara atong pagtuo nga Katoliko. Okay, sa ako nang i-explain ka ganina, una lain-lain tag mga kanabang talent o lain-lain ta og abilidad,
pero gaalagad ta sa usa ka pagtuo nga Katoliko. Pananglit usa ka kapari, usa ka kaobispo, usa ka kamadre, lain-lain na nga tahas, usa ba ka ka-evangelist, okay, usa ka ka-theologian, lain-lain og dagway sa pagpangalagad, pero gaalagad ta sa usa ka pagtuo nga Katoliko. Nga nagtuo ta nga si Kristo iyang representative diri sa yuta mao nang Santo Papa. Dayon ang atong mga obispo sa matag diocese ni pailalom po sa Santo Papa o gausa ta bisag lahi-lahi ang ato bang language, no? Ana ay Pilipino, na ay English, na ay Espanyol, o Italian, pero usara ang pagtuo. Muuyon ko ana kana nga klase sa diversity. Panagiusa in diversity. Muuyon ko ana kung mao na yung gipasabot sa unity does not mean uniformity. Ang diversity lang bang gipasabot nga sa devotion baka o sa tradisyon, pero wala ra pud mo kontra sa ubang diocese nga usa ra pud ang pagtuo. Parehas ra pud ba sa paghulagway nga bisag lahi-lahi atong mga itsura, okay, na gwapo, na dili ra gwapo kaayo, o na ay itom, na ay puti, pero gausa ta sa usa ka pagtuo. Mao nay akong giuyunan anang pagpasabot nga unity does not mean uniformity. Okay. Pero mao lagi na ko depende kay mao ni. Kay kung suguon ta pananglit sa usa ka teacher sa eskwelahan o sa school, suguon ta sa teacher nga mag-uniform ta para makita ang atong kahiusahan. Dapat uniform yun ta, di ba? Maong depende yun na sa akong panglantaw, sa atong panglantaw kanang pag-ingon, unity does not mean uniformity. Kay sa eskwelahan bitaw, doon naman tayo prescribe uniform. Pag-ingon sa teacher nga suuton na ito, suuton yun ato, uniform yun ta. Di kita maglahi-lahi. Kaya maglahi-lahi ta, meaning, wata mo tuo sa instruction sa teacher nga, mag-usa ta sa uniform nga maunang prescription. So, mauna. Pero kung muingon ang teacher nga, kinahanglan, gwapo mo tanan, parehas gud mo gitsura, kinahanglan, puti gud ang inyong naong. Di wala itom, di dawaton ang itom. Aka na, di tamo yun, ana. Ito mo yun, ana. Kay bisag lahi-lahi atong itsura, bisag lahi-lahi atong kolor, bisag lahi-lahi atong abilidad, dapat di ta mag-away, magrespetuhanay ta, nagyapon ay panagiusa. Ano mo diversity nga nag-usa. Mo na. Dayon, kung maghiskot tag pagtuo, biblical ipod, kanang biblical ba? Giingon ako diri nga biblically pod kung kinsa ang genuine nga gitahasa ni Kristo nga maoy himuong labawng pastor, ingon nga representative niya dinhi sa kalibutan aron ta magkahiusa ug dili magkabahin-bahin, dapat pod uniform gyud ta nga mutuo sa iyang tinuod nga representative. Nga kung atong subayon sa Bible kinsa mao kana ang katungdanan ni Apostol Pedro. Mateo 16:19, Juan 21:15 hangtod 17, nga kung mabakante dunay mopuli o successor. Mabasa na sa Juan, Buhat o Acts chapter 1 verse 20. O walay laing listahan sa pagka-leader sugod ni Pedro, ingon nga representative ni Kristo mao ang list o popes nga atong makita sa mga standard references sama sa Wikipedia, ang encyclopedia sa internet. Okay. Now, aton ipaklaro og maayo na nga nganong ni ingon ko nga kanang unity does not mean uniformity. Dili na sa sabton nga kinahanglan bared o dili mo naglahi yuta
sa tanang aspeto. Naagi mga aspeto nga kinahanglan dili ta maglain-lain ana. Example gid ana sa pagtuo. Kay usa ra may pagtuo no matud pa ni St. Paul sa Ephesians 4:4-5, one faith. Kana nga one faith dili na siya ingon nga lahi-lahi nga magsinumpakiay. Pananglit mo ingon ka nga si Kristo Dios. Unya na apoy nagtuos Biblia maingon dili Dios. Na maingon nga ang bautismo para ras mga dagko ay labot ang bata. Kana nga diversity dili na mao ang giingon nga unity in diversity or unity sa kanabang dili pagka-uniform. Ato na lang ning hubaro ning uniformity o kini bang unity does not mean uniformity. Ato na lang ning ingnon ba nga unity in diversity. Anaon na lang nato parang madiretso na ko ba kay ang akong naandan gud nga word nga gamiton basta ingon ani nga statement unity in diversity. Kinaaman po ni katekism. Pero kinahanglan i-explain na tuon sa ibot pasabot anang unity in diversity. No? Dili na sa tanang punto, dili na sa tanang aspeto nga kinahanglan maglain-lain ta. Labi na kung gasumpaki. Kay ang pagtuo na to sa Dios dili man na dapat magsumpaki. Nabagoy panaghiusa nga muingon ang uban nga si Kristo dili Dios. Nya kitang mga Katoliko Dios. Dili na sabton nga puros correct na nagirongan di ba? Dili Dios, then mingog Dios, then apoy uban mingon nga ang Sabat tumanon na nga Saturday kanon na og unsa tong mga Hudyo sa una inaturag yun. Then ay mubasa og napulo kasugo nga pagbasa nga dunay gidili nga mga ribulto nga Diyos-Diyosan. Dayon ilahap hasta tanan dili na lang magbatunog larawan kay murabag na ingon nga basta ribulto Diyos-Diyosan gyud. Nya kay sa Katoliko dili man ingon ana basta maghisgot og larawan ang gidili diha kadto ramang mga Diyos-Diyosan katong mga larawan nga gibuhat sa tao nga gikompetensya sa Dios mao na gibawal. Pero wala gibawal tong mga sacred images sama sa larawan sa mga santos, mga anghel nga gihimo rang representation o simbolo o kanabang mga butang nga igo lang gapahinumdum sa atong pagtuo, wala na gibawal. Di ba? Pero sa uban, lahi man. Hasta ang mga sacred images, mga larawan sa mga santos, ila man ang gitudlo o gisabot nga bawal yun na. So, sumpaki na nga teaching. So, dili na matawag og panaghiusa nga diversity nga naglahi-lahi og pagtulunan nga gasumpaki ay. Mo na itong klarohon na nga kung sabto nato ning statement nga unity does not mean uniformity. Kung sabto nato na sa ingon niini naagi hapoy pa naghiusa bisan dunay diversity. Ang buot pasabot ana sa mga diversity na o mga kalainan nga wala magsumpaki. Pananglitan. Ang Eastern Rite, okay, Catholics. Na sila'y rite nga distinct para nila. Then, lahi po ang Western. Kaysa Eastern Rite, kung masayop, allow man ang ilang kanang si tawag anak kanang pari nga minyo. Pero sa Western, sanglit pwede man makahimog mga lagda, disciplinary laws, ang gipasunod celibacy gyud. Okay. Wala man ta magsumpaki ana tungod kay disiplina ra man nga mahimong usbon, mahimo pong unsa na kanang ipatuman sa usa ka dapit din mo po na ilang sistema dito. Okay. Gi-allow ta ana nga kana ba nga diversity basta in accordance to law nga sa Eastern Rite okay na sa ila then pero sa ato as a Western gi-require ta nga celibacy. Okay. Ubos na siya sa pagtugot pod sa atong mga lideres o sa atong kanang gituog magisterium. Mo na nga gi-allow ta ana nga diversity.
sa mga right o sa mga disiplina ba nga mao ni atong disiplina ani nga parokya din nila pod ingon ana pod, no? Pero usar atong pagtuo Katoliko nga nahiusa ta sa pagmando sa Santo Papa nga representative ni Jesus Christ ingon ana. Pero kung nagtuo ka ni Kristo, nagtuo ka aning mga pagtulunan sa Biblia dahil dili nato tuhuan ang representative ni Jesus Christ nga Santo Papa, dili na siya unity in diversity. Pananglit, ang mga iglesia ni Kristo, wa man sila mutuo nga ang Santo Papa representative of Jesus Christ. Mo nang wala sila mo pailalom, naglahi sila sa ilang grupo, dili na matawag og unity in diversity. Nakuha ninyo? So dapat, ang panaghiusa nga bisan lain-lain ta na atay diversity, dili nato dili na to ingnon nga, uy, pwede raman ta maglain-lain, so pwede nga dili ta mo tahod sa Santo Papa, di ta mo tuo nga siya representative of Jesus Christ, dili na siya unity. Kay klaro man sa Biblia nga si Kristo iyang pasabot nga giingnan niya sa Pedro nga ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong idili dirisuta idili sa langit, ang imong itugot then kadtong taliabot na nga mosaka si Kristo sa langit, iyang giingnan si Pedro atiman na nga akong mga karnero. Kadto nagpasabot man to nga si Pedro gisangunan ni Kristo sa katungdanan nga kanang pagkalabaw nga pastor. Kay kanagong mga katong pag-ingon ni Kristo niya, Pedro atiman na ang ako mga karnero. Ambot pasabot ana, siya mo pastor. Kaya kanang pag-atiman sa karnero, buhat man na sa ka pastor. Unya, ang mga karnero ni Kristo, tanan man, universal. Di ba? Kaya kung maingon lang tag, obispo sa Dipolog, obispo sa Osamis, obispo sa Amerika, limited man ang scope. Ang mga parokyano o mga believers raman sa Dipolog ang dumalahan sa atong obispo. Ang pagkapastor sa atong obispo sa Dipolog, limited. Diocese of Dipolog lang. O ang mga obispo po sa laing lugar, limited po ang ilang mga sakop nga gibantayan sa ilara pong lugar. Pero ang gitahas ni Kristo ni Pedro, ang mga karnero man ni Kristo sa to pa universal kay ang scope sa pagka-leader ni Kristo, sa iyang pagkapangulo, universal man. Unya, kinsa man ang iyang gitahasan anang iyang mga karnero nga pang-universal? Si Pedro. Kaya ingon man si Kristo nga ito niya, Pedro, atiman na ang ako mga karnero. Dili kay district by district lang ang karnero ni Kristo. Tanan. Tanang mga obispo, tanang mga leader, tanang mga pastor, dapat mo pailalom ni Pedro. Kay kanang pagkapastor ni Pedro, mao man na ang pagkapastor ni Kristo. Ganang pagka-universal pastor. Pero wala mawala ang pagkapangulo ni Kristo. Pero ang iyang pagkapangulo sa dihang tuwa na siya sa langit, invisible na. Bali, si Pedro, representative lang niya. Pangulo nga makita din sa yuta. Pero wala ilisis si Kristo sa iyang pagka-Diyos, sa iyang pagkasiya, sa iyang pagka-persona, wala. Ang iyarang kanabang pagka-leader nga makita diri sa yuta, mo ray tagaan og representative, mo ng Santo Papa, mo na si Pedro, kay giingnan niya si Pedro, Pedro atiman na ang akong mga karnero. So sa ato pa, dapat kitang mga Kristiyano, kitang nagtuo sa Biblia, mutuo ta ana nga sa dihang si Kristo taliabot nang musa ka sa langit, si Pedro mo iyang gi-appoint. Si Pedro mo iyang gipasabot nga mo pastor sa tibuok kalibutan, universal pastor. Ang term nga gigamit nato aron sa Katoliko, Pope, means father ng leader. Sa Iglesia ni Cristo, ang ilang tawag na executive minister. Ang ato, Pope. Nga natay basihan po sa Biblia na kay kanang word nga Pope, but pasabutan na leader, Papa. Unya natay bersikulo sa Biblia nga gipremis ana katong sa Isaias 22, 21 ug 22
nga kanang tinugyanan o Yahweh kana ang katungdanan tawgon og papa o father. Di ba? Mao man na. Unya sa gingharian ni Kristo, ang gitugyanan niya Yahweh si Pedro man, mao nang moingon ang Katoliko nga si Pedro may unang gihimong papa. O representative niya ba? Ni Kristo. Okay. Dayon daghan mang papa, no? Naay papa sa pamilya, ako papa na pod kay minyo na ko na nakoy anak. Okay. Mga pare, mga papa pod na. Now, munang ang mga obispo, ang simbahan nagunahon na og kanang identity nga term nga kana bang pagkapapa nga siya ra gyud ang ipasabot ana kanang pagkatinugyanan sa Yahweh sa gingharian ni Kristo. Gilainan nag-term nga siya ra gyud mogamit ana Pope. Pag ingog po papa gyapon na, pero ang ipasabot ana ang posisyon ni Pedro. Kay usara man na dili man tanang mga apostol ang gitugyanan sa mga Yahweh sa gingharian sa langit. Bueno, kanang authority sa tinugyanan sa Yahweh sa langit, kanang pagdili og pagtugot gi-extend po na ni Jesus Christ sa mga kauban ni Pedro, mga apostol, kay wa man siya magbinugtong sa pagmando naman siya kauban mga apostol. Pero sa tanang mga apostol, si Pedro ra gyud gitugyanan og mga Yahweh sa gingharian sa langit. So meaning siya mo'y chief. Siya mo sa Supreme Court pa na ang Santo Papa o Pope mo na siya Chief Justice. So ang kasamahan anang mga leader sa simbahan ni Kristo diri sa Utah, ang mga apostoles pinanguluhan ni Pedro, representative of Jesus Christ, mo na siya gitawag og magisterium. Then ang tukbang ana sa atong gobyerno, Supreme Court. Sa Supreme Court, di ba, gitibuok ng mga justices with one Chief Justice. Ang mga apostol po, ang pinaka-head nila ana, nga himuong representative ni Jesus, kahit wala naman sa langit si Jesus, muna silbing Chief Justice, Pope, Vicar of Christ. Okay. So, muna nga, kung sa atong nasod, ang final arbiter sa atong mga libro sa balaod, ang Supreme Court, nga ang iyang interpretation sa balaod mo ay definite, mo na kung magdebate ng mga abogado sa lower court o kinsay makardaog o naay diskumpiyado, pwede sila mo appeal, mo pasaka ana sa Supreme Court, di ba? Pero doon na desisyon ng Supreme Court, definitive na siya. Di mo na pwedeng bakwion. Okay, final man na. Ingon na po sa iglesia o simbahan ni Kristo nga gipasabot sa Biblia, ang gihimo niyang Supreme Court ang magisterium, kanang gitawag nitong magisterium. Nga unsa man ang magisterium? Peter and other apostles. Ang successor po nila kay kanang katungdanan gud kung mabakanti do naman ay mupuli na sa Acts chapter 1 verse 20. Ang katungdanan kung mabakanti dunay mupuli. Okay. Buhat 1:20, Acts chapter 1 verse 20. By the way, ang specific yun nga gipasabot ana nga verse kadto ng katungdanan ni Judas nga nabakante, dayon gipulihan. Kay mao lagi nay principle, basta katungdanan gani pulihan gyud na kung mabakante. Para sa guna sa atong presidente kung mabakante iyang posisyon, mag-elect na puglain. Di ba? Mao na nga kanang Santo Papa kung mabakante, pulihan yun na. Kay basta katungdanan doon na maging mapuli. Bisag sa eskwelahan gani, kung pananglit mamatay ng usa ka teacher sa usa ka section, pulihan na po na siya. Ina na. So kay katungdanan ni Pedro, katungdanan man to, sa dihang wala na siya, mo nang ato dayang tunan, ato dayang kanabang mag-research ta kinsa nakapulis yung katungdanan kay na magi mapuli nya. O bitaw mo ingon ang Katoliko nga sayop gyud ang Bible alone. Kay ang katungdanan ni Judas nga nabakante gipulihan mabasa pas Biblia kung kinsa nakapuli. Pero ang katungdanan ni Pedro mas labaw ra ba na kay representative of Jesus Christ guna kanang tinugyanan sa Yahweh. Okay. Now, ang pangutan na kinsay nakapuli sa katungdanan ni Pedro isip
Vicar of Christ, holder of the keys of the kingdom. Na kung magsaligra kag Biblia, di magkakakita na kay wa man na nasulat sa Biblia. Sa lain naman ng mga reference, sama sa encyclopedia, Wikipedia, kanang encyclopedia sa internet, no, i-search ni mo na to makita diha kinsa ang nakapuli sa katungdanan ni Pedro mo ng mga list of popes. Okay. So yun anong ako ni siyang gisgutan sa topic na to sa kanabang panaghiusa sa Iglesia ni Cristo, sakto ba na kanang ilang black voting? Wala sa ako mo diretso. Okay. Ako sang i-establish sa atong discussion karon nga unsa gyud ang pahiusahan ni Kristo. Kay kung mo-argue ang mga iglesia ni Kristo nga kami mo'y insakto kay gahiusa mi, no? Kamo mutuo mo na. Okay, sugdan na nato na ugtas ng iglesia ni Kristo. Kana bang panaghiusa sa iglesia ni Kristo? Mao ba na ang gipasabot sa Biblia nga dapat natong dapat natong hiusahan? Ngungutan ako ninyo. O akong i-rephrase po. Sa di pa ta mo go into deep yun, magpalaw man na. Sakto ba nang giingon sa mga iglesia ni Kristo na itong mga igsuon nga tungod kay gahiusa sila sa pagbutar nga kung unsay gitudlo o napilian sa ilang mga leader, sa ilang mga kinsa na sanggunian, unsap kinsa ng mga labog mga katungdanan diya sa iglesia nga sila mo'y mag-meeting din kinsa ilang mapilian nga kandidato nga mao ni hiusahan sa tanang mga iglesia, mao nay butuhan ng black voting nila ba? Sakto ba ilang claim ang ilang pag-ingon nga kami gyud ang tinuod kay gahiusa mi, kay naman sa Biblia gitudlo man ang panaghiusa? Okay. Now, ang atong hinay-hinay nga pagtubag ana mao nga atong timan-an dili tanang panaghiusa sakto o correct. Ngano man. Kay naa may gausa pero dili angay usahan. Unsa man, pananglit na ay grupo sa mga kawatan, sindikato sa pagpangawat, sindikato sa pagpanulis. Gausa po na sila. Pero tungod ba kay gausa sila, sabto ng husto sila? Kay nag-usa? Kanang gausa sa pagpanulis, gausa sa pagpangawat. Kay gausa man, sakto na dayon. So, dili na. Muna nga, ang pangutanan na lang karon kanang panaghiusa ba sa Iglesia ni Kristo, mao ba na ang gipasabot ni Kristo nga dapat natong hiusahan? Unang-una, ako yun mong klarohon. Kung kanang Iglesia ni Kristo nga gisugda ni Felix Manalo, kay kanang Iglesia ni Kristo ay INC 1914 kod, ang gasugod ana si Felix Manalo ni adtong 1914. Dayon, daghan lang nituo pod ana kay gigamit man ang Biblia. Then ang ngalan pod ni Kristo gigamit nga pangalan Iglesia ni Kristo gud na pag sa Biblia. Pero ang pangutana, mao ba gyud ng grupoha o simbahana o iglesia ang ipasabot ni Kristo nga dapat natong hiusahan tungod kay ang ngalan sa maong grupo Iglesia ni Kristo? Mao ba gud na? Di mangutana og magklaruhan na ita ana. Now, ang pagtubag ana, kinahanglan atong tanaw ng Biblia o tanaw na to kanus ana nahitabo ng nasa Biblia o kinahanglan tubagon na to kanus aman day gasugod ng Iglesia ni Kristo nga tinuod sa Biblia. Kanus ana gasugod. Siyempre, kung nagtuon ta, moingon gyud ta nga ang kang Kristo nga iglesia nga mao gyud dapat hiusahan kadtong gisugdan gyud ni Kristo sa Jerusalem. Kadtong gisugdan ni Kristo sa Jerusalem, mao gyud dapat natong hiusahan. Kadtong gisugdan niya nga ang unang mga sakop mga apostol. Mao toy tinuod nga iglesia ni Kristo nga mo'y dapat hiusahan nato. Ug unsa may mga balaod ani, unsa may mga disiplina ani, unsa may mga sistema sa simbahan nga sundon atong sundon.
Kay mo man ni dapat hiusahan nato kung maghisgotag panaghiusa sa usa ka pagtuo. Mag-usa ta sa unsay gihiusahan sa grupo nga gisugdan ni Kristo. Mao na hiusahan. Nakaron, kanang gisugdan ni Felix Manalo ni adtong 1914 sa Pilipinas nga gihinganlan niya Iglesia ni Kristo. Mao ba na ang gipasabot ni Kristo nga hiusahan nato? Ang akong tubag dili. Ngano man? Kay kanang Iglesia ni Kristo ni Felix Manalo, ngalan ra Iglesia ni Kristo ana. Ang kanang grupo nga iyang gisugdan, dili na Iglesia ni Kristo, ngalan ra Iglesia ni Kristo ana. Ngano man? Kay kanang pundok niya, dili man na mao ang gisugdan ni Kristo sa Jerusalem. Kay kanang grupo ni Felix Manalo nagsugod na diri sa Pilipinas. Unya, samtang kanang Iglesia ni Kristo nga maogi angay usahan nato nagsugod sa Jerusalem. Samtang ang kang Felix Manalo nga grupo gasugod sa Pilipinas ni adtong 1914. So dili na mao ang gisugdan ni Kristo. Kay ang gisugdan ni Kristo nga Iglesia ni Kristo kadtumang sa Jerusalem nga ang unang mga sakop mga apostol. Kung atong susihon ng grupo ni Felix Manalo nga girehistro sa SEC, siya biya may gasugod ana dinasin mga kauban walang ko kami memorize kung naamoy kopya ng Articles of Incorporation sa Iglesia ni Cristo. Dito nimo mahibaw-an kinsay mga kauban ni Felix Manalo sa pagsugod niya ana iyang grupo. Oh. Mao na nga kung ibutang ta kanang maayo nang gibuhat nila nga black voting kay nag-usa sila. Foul na, ngano man. Kay dili man ka ng grupuha mo ay dapat hiusahan na to. So bisan pag usa sila anang black voting nila, murag maingganyo po to, tuod no, kay nag-usa. Pero foul na daan kung hisgutan na to, o tun-an na to ang Biblia, kay dili man na maong grupuha ang pahiusahan. Kadtumang grupo gyud nga tinuod nga gisugdan ni Kristo sa Jerusalem, o unsa na ng grupuha karon mao toy angay usahan nato ug unsay mga sistema sa mga disiplina ug kung sa eleksyon pud ug unsay iyang sistema sa eleksyon mo toy pagasundo nato. Kay sa tinuod lang bisan pag for example sa Katoliko dili man ang sistema sa Katoliko sa eleksyon wala man ta gi-require og black voting. Ang sistema nato tagaan magkagawasan ng tao nga mopili kinsa iyang gusto. Then dayon secret man yun na untang baluta wali dita magistoryahanay kinsa ang kanang atong gibutuhan. Mo nay pamaagi nato sa pagboto wala ta gi-require og black voting bisan ganing sa Biblia wala man ang black voting. okay. Ang atong simbahang Katoliko wala ta buti. Gitagaan tag freedom mura pag Dios ba nga gahatag freedom sa tao wala siya pugsa, di ba? Ang tao wala man pugsa sa Ginoo nga kinahanglan magbuutan ra gyud ka, kinahanglan muadtog gyud ka simbahan ug di ka mato simbahan tiwalag ka. Di ba? Hinoon gitagaan niya authority ang simbahan sa pagtiwalag, pero wala gyud litra por litra sa Biblia nga kung di ka kaadto simbahan ang Dios gyud moingon nimo nga tiwalag na ka. Dili. Hinoon na tiwalag sa Biblia kay instruction man sa Ginoo, prerogative mo na sa mga authorities nga kinsa tong itiwalag. Pero kana ganing isagutan sa nato, kana ganing pagtiwalag sa Iglesia ni Kristo para nako dili sila angay mohimo ana, wa sila authority nga mohimo ana. Kung ma-prove na to nga kanang ilang relihiyon dili si Kristo may gasugod ana o founder ana. Kay kanagong iglesia o simbahan nga gipasabot ni Kristo sa Biblia nga dunay authority sa pagtiwalag, ag iya man ang gisugdan nga grupo. Dili man na sabto na to nga kung bisag kinsa rin magtukod og relihiyon, bisag kinsa lang magtukod og iglesia din tungod kay naa sa Biblia ng pagtiwalag din tanan na anay authorities pagtiwalag dili na. Pareha na sa atong gobyerno god. Ang authorize sa atong gobyerno o kinsa ng mga pulis dihang
legal nga naagi authority sila ragi mga pulis, dili kay moingon ka nga mo claim lang kag pulis ka nga wa ka mo eskwela's pagka pulis, dili. Kung kinsa tong authorize sila rapod. Ingon na niya kana agong iglesia nga gisugdan ni Kristo nga nay authority sa pagtiwala, gadto man gyud ang iyang grupo nga gisugdan niya kanang kang Felix Manalo, dili mas Kristo may gasugod ana. So og buto na hunaon, dili na mao ang simbahan o iglesia nga gitagaag authority sa pagtiwalag. Muna nga ako sa akong kabahin kay sa akong pagtuo kanang gisugdan ni Felix Manalo, dili man si Kristo may gasugod ana. So para nako foul na ng ilang mga pagtiwalag, invalid. Invalid nga nung mayon kog invalid kay wala sila authority mo tiwalag, kay dili man si Kristo mao'y founder o gasugod sa ilang grupo. Gani kini no mga referensya di na manigar gyud sa Iglesia ni Kristo, bisan sila gani sa ilang mga statement sa pasugo na sila statement nga dili sila musupak nga kining Katoliko mao gyud ang sinugdanan nga gitukod ni Kristo sa dihang wa pa kuno hinganlig Catholic Church nga ang ngalan pa kuno ani Iglesia ni Kristo, sa dihang wa pa hinganlig Catholic Church mao ni ang Iglesia ni Kristo sa una, mao ni Katoliko. So but pasabot nga uyon dahil sila nga kining grupuha mao gini ang gisugdan ni Kristo. So kay mao man ni ang gisugdan ni Kristo, so mao ni ang naay authorities pagtiwalag. Dili ka nang gisugdan ni Felix Manalo kay dili man na mao ang gisugdan ni Kristo. Ang ila lang moingon sila nga asa dihang Iglesia ni Kristo pa ning Katoliko, wa pa ni usba ang ngalan, wa pa hinganlig Roman Catholic Church. Iglesia ni Kristo ni, pero nawala na kuno ang pagka-iglesia ni Kristo ani kay lain na magnalan Roman Catholic Church naman. Na gibalik-balik na nakunig tubag sa mga exposition nako, dili na angay tuuhan ano man. Kay hinganlan dahil sa laing ngalan mawala na ang iyang pagkasiya. Di ba? Si Simon sa dihang gitawag sa Pedro, makaingon ba ka nga kadtong Simon nga gitawag ni Kristo Pedro lain-lain tong nga tao? Si Simon sa dihang Simon niya ngalan sa dihang gitawag sa Pedro, nahimo siyang duha ka tawo nga lain-lain? Dili oy. Si Simon gitawag man siya ni Kristo og Pedro, therefore usara di ay si Simon nga gihinganlag Pedro. Si Pablo, dili man to Pablo ngalan diretso, Saul pa man to siya, gihinganlan siya ni Kristo og Pablo. Mao na nga si Saul sa dihang nahimong Pablo, kay gihinganlan siya og Pablo, wala siya nahimong duha ka tawo nga lain-lain. No? Ang gihinganlan og Pablo si Saul rapod. Di ba? So mao na, so kanang ilang giingon nga tungod kay ang Iglesia ni Kristo usab banggalan gihimo mang Roman Catholic Church, dili na Iglesia ni Kristo, dili na mao. Kay ako gibalik-balik na gini nako mga igsoon. Ang una gyud akong description o katawagan Silbert. Dayon gihinganlan pugog Bobby as my nickname, Angga. Then pagkadako nako, mahilig man ko butyag sa radyo, mahilig man ko butyag sa kamatuoran, gihinganlan na pug ko og Veritas, kay kanang Veritas Latin word for truth man na o kamatuoran. So karon sa ato patulo na akong description. Silbert, Bobby as my nickname, Veritas as my radio call. Pangutana, kay tulo man akong description, lahi-lahi man ang description, nahimo ba kung tulo ka tao? O usara gihapon ko bisag tulo akong description, usara ko. So mao po na sa logic, simple logic, di ba? Ang Iglesia ni Kristo ila man ning giuyunan nga sa sinugdanan kuno sa dihang wa pa ni hinganlig Roman Catholic Church, mao ni ang Iglesia ni Kristo. Sa diyang gihinganlan na kuno ni Roman Catholic Church sa First Vatican Council, nawala na ang iyang pagka-Iglesia ni Kristo. Dili na angay tuhuan, kay balik kay na nga panguna-una. Nga naman, kay ako, si Silbert, gitawag og Bobby, gitawag og Veritas, wa man ko na nahimong tulo nga lain-lain. Usara man ko. Di ba? Si Simon gitawag og Pedro, usara man ka tao. Si Saul gitawag og
Pablo, usa raman ka tao. So, niuyon man ang Iglesia ni Cristo ni Manalo nga sa sinugdanan kuno wa pa kuno ni Roman Catholic Church mao ni Iglesia ni Cristo sa dihang gihingalan ako ni Roman Catholic Church dili na ni mao ang Iglesia ni Cristo. So mura pag ilang ipasabot ba nga lahi na ang Iglesia ni Cristo, lahi pa dili na mao. Kay ang gihingalan og Roman Catholic Church ang Iglesia ni Cristo ra man po di usara. Mao pagali mo ay tinuod nga Iglesia ni Cristo ang Roman Catholic Church, kay ang gitawag og Roman Catholic Church ang Iglesia ni Cristo ra man pod. Aminado sila anak, dili na malain-lain kay usara man na. Bisan gani kung basahon ng Biblia, kung Biblia ra gyud mi atong basahon, ang pagtawag-tawag sa grupo ni Cristo dili biya kay usara. Kanang Iglesia ni Cristo lang dili. Gitawag po nig Iglesia sa Dios. Gitawag po nig Iglesia sa mga balaan. Unang Korinto 14:33. Gitawag po nig Iglesia sa mga hintil kay dunay hintil na kabig. Pwede po nig tawag og born again kay ang mga sakop na born again na nahimo ng Diyos nun. Pwede po nig tawag og chosen people. Christians. You know, historically, conciliarly na ang mga obispo sanglit sila man mo ay mga dagkog langgo sa katungdanan, sila mo ay nag-specify sa descriptive nga kanang itong official descriptive names mo na Roman Catholic Church. Di sana ko na i-discuss kayo samot kataas ng atong topiko. So mao na, so kanang black voting sa Iglesia ni Cristo dili na angay hiusahan. Bisan pag murag tamis na to paminahon ba kay nag-usa sila. Pero dili na angay hiusahan kay dili na maong grupuha ang angay hiusahan kay dili na mao ang gisugdan ni Kristo. Ang gasugod ana si Felix Manalo. Peace be upon him. Ato man ang gitahod siya. Kato galing pag separate niya. Katoliko man to siya, gabalin-balhin og laing grupo. Kay na siya mga rason po kay para ingon ko niya na sayop dito sa Adventist nga iyang gibalhinan din. Nagbalhin-balhin hantod nga murag nahimo na siyang ETS kuno din. Hangtod nahimo nagtukod siya giya. Nganlan niya Iglesia ni Cristo. Pungutan na kisa may gisugod niya ato. Nga maghimo siya laing grupo. Nga human naman nasugdi ni Cristo ang iyang grupo sa Jerusalem. Unya gisaaran pagyud nga dili maguba sa ato pa magpadayon. Sa Lucas 1:33 ang gingharian ni Kristo o Iglesia magapadayon. Nganong sugdan pa man ni Felix Manalo nga nagpadayon man ang Kristo. Mayon sila nga na apostasi man. Mo ibutang tan na ay naapostasi daghan kay namay gitagna puris Biblia nga dunay manindog nga magtudlog binalitad. Pero wala man giingon nga ang tibuok magtudlog binalitad. Kay kung ang tibuok pod magtudlo og binalitad sa ato pa matutal apostasy gyud maganap ang tibuok nga pagtalikod sa ato pa way mabilin sa ato pa wala kapadayon di ay. So wala matuman ang Lucas 1:33 nga kinahanglan matuman kinahanglan sa Biblia magpadayon. Bisan ang ganghaan sa impierno dili makaguba naka kung natutal apostasy tibuok yung natalikod sama sa gitudlo sa mga Mormons gali makaingon ko nga ang Mormons may nakaunaan ng doktrina nga total apostasy kanang ganap nga pagtalikod. Dili man kanang Iglesia ni Cristo may unang nagtudlo ana. Kanang total apostasy, ganap nga pagtalikod, tibuok nga pagtalikod sa Iglesia dili si Felix Manalo may gauna ana nga teaching. Kanang interpretation nga ang tibuok Iglesia ni Cristo, tibuok na apostasy mo nang wala kapadayon. Nang kinahanglan na puglaing messenger, dili na angay. Kay sa Biblia ang giklaro ang last messenger si Jesus Christ ra. Klaro ka nang sa book of Hebrews 1:1-2 na sa karaan but pasabot sa Old Testament ang Diyos nakigistorya pinagig mga propeta sa kaulahi ay mga adlaw kun last days ang Diyos nakigistorya pinagi siyang bugtong anak but pasabot si Jesus Christ. O sa to pa ang last messenger si Jesus Christ. Kanang last days
nagsugod na panahon ni Kristo. Na Hebrews 1:1 up to 2. Kanang kaulahi ay mga adlaw ang ipasabot anak kadtong pagsugod ni Kristo sa iglesia mo to. Ito pa, siya ang last messenger. Dayon, kay pamaputo siya magdugay diri kay namatay to siya. Di gipatay, di nabanaw, di nibalik siya yang amahan. So ato ding kinsa may iyang representative mo to nga maklaro man na iyang gipasabot kinsa iyang representative si Pedro, kay siya may giingnan Pedro ati man na ang akong mga karnero. So siya may silbing universal pastor, siya may visible head diri sa yuta, representative of Jesus Christ. Na. So ang hiusahan nato kung buot na hunaon mauning Roman Catholic Church. Kay naa diri sa Roman Catholic Church ang representative of Jesus Christ nga gitawag nato ron og Pope. Nga bang maingon sila nga kanang doktrina ng Pope imbento na niadto ng ika-7 siglo ga sugod, kay kanang termino nga Pope awahira na imbento. Mura ba gipasabot nila nga tungod kay naimbento ng word nga Pope awahin na niadto ng ika-6 o ika-7 siglo sa to pa kanang pagtulon-ana didto na niadtong tuiga kasugod tuwa na dili kay mura man adi kay mura mao gyud ila mang gipalutaw nga ang ngalan mo'y nakapatungha sa butang gihinganlan. Mura ba nga ang bata mo'y nakapatungha sa bata dili ang bata na ana awahi hinganli, di ba? Awahi ang ngalan sa bata dili kay paghingalan sa bata mo pay pagtunga sa bata. Kana pong katungdanan sa pagkapo dili na sabton sa diyang na imbento ng termino nga Pope ay panatungha ng katungdanan ni Pedro dili naana ng katungdanan ni Pedro awahi na hinganlig Pope. So nakuha ninyo. So ayaw mong tuoan ng argumento nga kanang doktrina nga Pope niadto lang ng ika-6 nga siglo nagsugod ng doktrina. Mahimong ang termino dito niadto nagsugod, pero ang gihinganlan anang termino na wa pa nahinganli. Kay ang gihinganlan anang kanang termino nga Pope mao man ang katungdanan ni Pedro, order of the case nga dugay naman na dito pa na pa mas Kristo na katong pag-ingon ni Kristo ni Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, katupong sa Juan 21:15-17, katong taliabot ng musaka si Kristo sa langit, nga iyan nagyong i-turnover ang pagkalabong pastor ni Pedro. Ingnan niya nga, Pedro, ati manang ako mga karnero. Dugay na nagitahas ni Kristo ni Pedro, awahi lang hinganli o Pope. Presgoda ng kapila dyan ko ka-encuentro mga debate ani. Roman Catholic Church na asimbol na First Vatican Council. Sa ito pa, natukol din ng Roman Catholic Church 1870 lang, 1870. So, mo gihapon tong atong line of argument sa ito pa, paghingalan anang Roman Catholic Church, mo pa pagkasugod sa Iglesia Katolika, dili kadugay na 33 AD good. Pila naka-popes ng labay, aya pa gi-asimbol ng Roman Catholic Church. Naana ang grupo, awahi lang iyang description nga kanang pagkatibuok ba pag-asimbol Roman Catholic Church. Pero dugay na ning rubuha ga exist, awahi lang na asimbol lang iyang mga description nga gihimong opisyal. Kinaaman po'y authority ang mga bishops kay mga leaders man sa paghimog mga description. Okay. Naaman po sa Biblia, Jeremias 31:21, butangig mga description o mga ilhanan ng dalan. Kisa mo ng dalan si Kristo, iyang iglesia, iya mang lawas. So kay lawas man iyang iglesia sa to pa pwede po matawag og dalan. Butangan kunog mga description, butangan kunog mga ilhanan. Jeremias 31:21. So, klaro na. Jeremias 31:21, butangag mga description o mga ilhanan ng dalan. Si Jesus Christ mo ng dalan sa atong pagtu-Kristiyano. Kay ang iyang iglesia, lawas man niya. Sa ito pa, dalan po, kay lawas man niya ang iglesia. Butangag description. Kinsa may nagtuma na, di ba, mga obispo. Kay kung magsalig lang ka ng kanabang name tag na iglesia ni Kristo o iglesia sa Diyos, kopyahon mo na. So,
Saan mo na to pagtino sa Tinoo di kadtong sa mga ilhanan para sa kwarta. Di ba ang kwarta na to dili man igo ng kanang name tag nga kanang iyang numero kanang palitan 1,000 bill, 500 peso bill dili na igo kay pwede man ang kopyahon. Mo nang ang mga authorities nga muhimo kwarta ang Central Bank magbutang silang mga ilhanan, mga description sa pag-ila unsay fake unsay dili, di ba? Mao pod. Mao na nga kanang kung naay grupo moingon nga Iglesia ni Cristo may Church of Christ may Iglesia sa Diyos may ayaw sa tuod yan kay bisan kinsa pwede mo kopya ana. Kana lang Church of Christ dili ra man si Felix Manalo may gamit ana. Kato si Campbell day na may Church of Christ pod nga dili tukod ni Felix Manalo nga motuo ra pod nga Dios si Kristo. Nya kanang kang Felix Manalo dili na may tinuod ana ron. Di ba? Munay kuan dia. So mao na no. So ngano akong klaroon sa inyo nganong kanang black voting sa Iglesia ni Cristo dili na ang hiusahan. Unang-una wala na sila'y authority nga moimposara na. Ngano? Kay dili si Kristo ang gasugod ang ilang iglesia. Si Felix Manalo. Ang iglesia nga dapat iusahan na to kadtong gisugda ni Kristo niya kay mao maning Katoliko. Silang pasugo, klaro gali na. Ang iglesia Katolika sa pasimula, siya ang iglesia ni Kristo. Unya, dito naman noon sila nito o atong iglesia ni Kristo kuno nga gisugda ni Felix Manalo nga kung atong sabtunog ayo ngalan ra may iglesia ni Kristo na ang pundok dili man nganong makaingon ko kay ang pundok gud ni Kristo si Kristo nga sugod ug mao to ang iglesia ni Kristo gyud unya kay ang gitawag nila iglesia ni Kristo ang gisugdan man ni Felix sumo nang makaingon ko nga ang iglesia ni Kristo anang grupo ang ngalan ra pero ang grupo dili iglesia ni Kristo ano kang Felix Manalo man na mura man nag kanang ilimnon tandaway na ay original pero pananglit na ay maghimo pog butilya then awaton po niya nabutangan po niya tandaway ya dili na original kay lahi man tong original di ba pero og dili ka kabantay kay maayo kay pagkakopya din og makaatik na ka di man ni original ang name tag ra man day mo tandaway agingal na di mo rin itandaway mo na nahitabo na magpasilo ako ni katawa ko kay example ni daghang kayong nauwat ana noon sa bagay na mas Biblia ng massive deception na pagani ka ng CCF po doon pastilan mahirap ba kayo mo tudlo na ilang leader ka na si Peter Tanchit may kay daghang kayong na daniya na kuhan ko no CCF sa manang CCF Christ Commission Fellowship kung but sabton si Kristo kuno'y ga-commission nila kanus nga kung basahon na to ang Biblia ang gi-commission ni Jesus mga apostoles man then kung wala na itong mga apostoles siyempre ato ding subayon kinsa man itong nakasunod sa ilang authority sa ilang nasumpay sa ilang grupo niya Katoliko man but pasabot ang gi-commission yun ni Kristo mga apostol nga ang nisumpay nila kay doon na may mupuli silang katungdanan ni mga bishops ni Katoliko nga nagpadayon hangtod karon mo ni ang tinuod nga gi-commission dili nang kang Peter Tanchi kay diri na sa Pilipinas gusugod 1984 mingon sila nga Biblia may gitudlo niya sa tupaday kung naday grupo ron nga awahira ang itudlo Biblia din moingon na day gi-commission man pagpila man day ka grupo gi-commission ni Jesus nya na may statement si John dia sa 1 Juan 2:18 ug 19 nga na may mga nibiya sa grupo nga gisugdan ni Kristo nga gitawag alig mga antikristo na yung sa akong na ito pag-harmonize na ron nga dugay naman na sugdi ni Kristo yung grupo niya gapadayon niya katong nibiya ani tawag antikristo na so kanang mga nagtukod-tukod
gigamit nila ang Biblia. Ang ilang mga teaching siguro gipangkutlo sa Biblia, pero ang ilang grupo dili si Kristo may gasugod na. Kaya kung moingon puta nga puros na tinuod, nagtudo, nagsinumpakyay, wala mo pa ilalom sa representative of Jesus Christ sa Pope, niya panaghiusa rin na. Nga ang giingon ni Kristo dias, giingon dias Biblia, usa ka pagtuo, usa ka panun, o usa ka magbalantay. Nakisa man ang magbalantay si Jesus Christ. Di ba? Unya kay tuwa naman siya sa langit, ato ding tanawon og ayo ang Biblia. Kinsa man iyang gipasabot nga representative niya si Pedro man, Juan 21:15-17, Pedro ati man nga ako mga karnero. So, pasabot kanang katungdanan ni Pedro mao nay silbing magbalantay nato karon sa kalibutan kasi Kristo tuwa na mas langit. Niya kay nabakante man tong posisyon ni Pedro kay namatay naman to siya. Niya tanaw nila to 15 na pulin nila, di ra ba na matubag sa Biblia mo nang sayop gyud ng Bible alone. Okay. Yan na sa list of popes na to makita 15 na kapuli ni Pedro. Clemente, Cletus, hantod sa karon. So, diya ta mo pa ilalom, usa ka panun ubos, usa ka magbalantay. Kristo man na, iyang representative si Pedro. Then, siyempre, kung inigkabakante doon mo puli. So, kana ang katungdanan mo pa ilalom. Kaya usa ka panun, usa ka magbalantay. Nya karon. Kung mingon tag Kristiyano ta din, wala ta mo pa ilalom sa Pope nga successor of St. Peter. Di naghimo tag atong kaugalingong grupo nga mao man ni angay hiusahan ug unsay mga sistema ani sa eleksyon mao ni hiusahan. Dili nang black voting ano kay wala na gitudlo sa Iglesia Katolika nga kung mag-eleksyon black voting. So dili na angay hiusahan nato din ba tingali mo ingon na Iglesia ni Kristo nga sa ato pa kanang inyong sistema sa eleksyon nga tagaan o kagawasan ang mga sakop magpili kinsay botohan. Unya maglain-lain man yun. Sa to pawa mo nag-usa. Sayop man ang prinsipyo. Gausa gyapon ming mga Katoliko sa sistema nga gitudlo sa simbahan. Kay ang simbahan giingon nga sa eleksyon tagaan ang matag usa nga makapili sa ilang gustong botahan. Then kung ang mga Katoliko mosunod ana gitagaag freedom, dili na sabton nga kung maglain-lain ang gibutuhan, wala na gausa gyapon mi sa sistema nga gitagaan ang mga sakop nga libre, gitagaag freedom kinsa ang ilang butuhan. Hiusa gyapon na. Kana ding mag-conclave ang mga cardinal na kanang mag-voting sila. Naghiusa sila pag-conclave. Bisan na nga wa sila magpareha siguro kinsa ilang gibutuhan. Kaya nga kay ang sistema nga gitudlo nga libre ang matag usa mo pili. Then gisunod na sa mga kardinal. Di gausa sila kay mo na instruction. Gausa ang mga kardinal sa pagpili. Pero gausa pud sila sa ilang sistema nga gitudlo nga matag usa libre mo pili. Then dito na day na iphon na og kinsay silbing labaw mo toy silbi day i-elect nga successor of St. Peter, Pope. Gausa ang mga kardinal pag-conclave sa sistema sa eleksyon. Usa gyapon na. Ang mga Katoliko, gausa pod sa sistema nga ingon ana nga wala ta didi, wala ta diktahe. Sa pagbali-baliyon, bisag ka ng Biblia, himo na itong example. Unsa may example sa Biblia kung mag-eleksyon o dunay kanabang katungdanan mabakante, wala gi black voting anak. Ang kung maghisgot ang example nga ang bakante nga katungdanan gipulihan, example katong himo na tong example katong kang Judas sa dihang nabakante ang posisyon ni Judas, di ba nag-elect sila puli black voting ba to dili oy natoy duha ka silbing kandidato. Then wala pag yun nagiingon nga nagwingon sila nga si Matias na diretso, si katukisa mo tungo sa wala. Garipa pa gani ito. Di man ni haripa to kinsay naripahan mo igihimong puli ni
ni Judas. Dili black buting. Di ba? Bisag unsa og balikwat na Biblia kung eleksyon niya mangita tag example kato ramang nabakante ang katungdanan ni Judas ang gipulihan, dili man to black voting, ripa. Unya kung ma-prove gyud na prove naman nato nga kining Roman Catholic Church mao gyud ni ang tinuod nga Iglesia ni Cristo, sa to pa ang mga kardinal o mga obispo mo'y magbuot unsay sistema sa eleksyon. Ya, kung sundo na sa mga sakop, gausa gyapon ng mga Katoliko. Mas nindot pa kay ang matag usa gitagaan pag kanang free will o kanang kagawasan nga magbutas. Sa Iglesia ni Cristo kanang ilang black voting, wala makapili ilang matag usa ka sakop kay na pipila ra man ka tawo nga buot. Nga ug unsa ilang napilian mo din to idikta sa mga sakop black voting na mga napagidili maayo nga mga panghitabo ana. Ikatong mga politiko, mangulitao man dahil sa Iglesia ni Cristo. Dili na. Sumo na nga kanang black voting sa Iglesia ni Cristo. Nag-usa tuod sila pero dili na mao ang angay hiusahan. Kaya dili man kana nga sistema sa pag-elect, wala man nagitudlo sa mga authorized nga mga obispo. Wa man nag-ingon ang mga obispo nga mag-black voting kay ang mga obispo man ang successor sa katungdanan sa mga apostoles, mao nang sila mo'y magbuot unsaon ang sistema sa eleksyon. Wala man maingon ang mga obispo black voting ato wala. Nya nganong mo to man ta atong mga ministro lang wa man to'y authority. Asa magikan sila authority nga sila bagudong giingnan sa Biblia, ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit ang inyong itugdili. Ang giingnan ni Kristo anang authority sa binding and loosing ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit ang mga apostoles. Sa ato pa, wala naman ang mga apostoles, kinsa may successor sa mga apostoles? Mga obispong Katoliko. Hatag lang tag duha ka example. Obispo Ignacio, ikatulong obispo sa Antioch, disipulo ni Apostol Juan. Dili man to obispo ni Felix Manalo to. Wa man to'y koneksyon. Si Bishop Polycarp, disciple of John gyapon, Katoliko gyapon nga bishop. Unang mga ikaduhang siglo pa na, tulo. Wa pa 1914. Ni Felix Manalo, wala pa. Sumaw na. Ang authority na sa mga Catholic bishops, cardinals, wala sa mga ministro. Okay? Creation na nila ilang grupo. Niya ang maghatag og authority ang mga apostol, laying of hands man, kanang pagpandong sa kamot. Niya kanang ordination sa pagka-ministro sa iglesia, wa na mo connect sa mga apostol. Sa ito pa kanang ilang mga meeting o kung si tawag nila anak kanang mag-meeting ilang sanggunian. In the first place, wala na sila authority anak kay dili man na maong grupuhang gisugdan ni Kristo, so wala na sila authority mag-meeting. Siguro okay sa atong gobyerno kay wa may ang balaod na to may gipalabi nga relihiyon, patas man ang lantaw. Pero kung maghisgot ang Biblia, usara ka grupo ang gi-authorize ni Kristo, ang iyang grupo, ang mga apostoles una, o kinsa po itong gi-authorize sa mga apostoles na nila ang authority. Nya kay mga bishops man na, kung iyo na itong tanawang Biblia, sample buhat 1:20. Kanang katungdanan sa mga apostol, gitawag po nag-bishop, bishopric. Sa King James Version, basahan na. Katong example nga, ang katungdanan ni Judas sa pagka-apostol, giingon to, and his bishopric let another take. No? King James Version, Acts chapter 1 verse 20. Ang katungdanan ni Judas apostol gitawag og bishopric. Okay, mao na din na sa history ang sumusunod sa mga bishops o sa mga apostol gitawag ng bishops. Wala na giparehas sa mga apostol kay mura gi-exclusive nila na munang nabatasan na dayon sa tradition nga ang successor sa mga apostoles tawag og bishop. Nya wagali gitawag og bishop ng karon na magiging tawag bishop ng Manalo. Bisan pag gamito nila ng description nga bishop, dili man po ng grupo ko maangay ana kay dili man mo ang gisugdan ni Kristo.
So mao na nga kanang black voting sa Iglesia ni Kristo. Dili na angay hiusahan, unang-una tungod kay dili na mao ang grupo nga gisugdan ni Kristo. Si Felix Manalong gasugod na mo nang wala na sila authority, wala na authority ng ilang mga council kung doon naman gali sila council. Murag lain ang ilang term na dili council. Murag meeting lang no, ng mga pagtitipon. Yeah, Muna, unang-una walay authority sila nga mo imposar ana kay kanang ilang grupo dili na tukod ni Kristo. Bisan pag-ausa sila. Kay dili man tanang panaghiusa sakto. Ang pahiusahan sa Biblia ang gisugdan ni Kristo. I-prove sa nila mao na gisugdan ni Kristo. Kanang ilang grupo dili sila kaproba na. Ang ilang pagproba na mag-imbento sila interpretation. Mingon nga natalikod tong gisugdan ni Kristo mao nang ipaabot si Felix Manalo nga last messenger. Wa man gitudlo sa mga apostol, maigo man kay sila nang tudling nga ilang gamit-gamiton atakis katoliko kanang mingon nga katong ningon si Pablo ayaw mo to sa mga magtudlo og wala na mo gitudlo. Kay ngano gitudlo dai sa mga apostol nga si Felix Manalo ang last messenger ulaw. Na tanawa mo gamit sila ang magdugang silutan, dugang man nga teaching, wa man gitudlo sa mga apostol. Mingon sila nga, wala na litra po litra, pero gipasabot, pasabot nga dugang. Diba? Igo sila, pero si paritapik ng ilang kanang Galatia 1, nga ilang iatake na to, na ay very convincing argument ang Katoliko na. Unsaon na pag-interpret nga wala na siya kapasabot nga tanang kamatuuran na sulat sa Biblia o gula sa Biblia di tinuod dili na naon pag sabot kay pagkadaghang tinuod nga wala malitok litra por litra sa mga apostol pero tinuod gyapon kana lang paggamit sa pulong Trinity wa man gigamit sa mga apostol pero tuo na to na kay ang gipasabot ana naman po sa Biblia sa Diyos sa tulo ka persona wa gali mo gamit ang mga apostol og pulong monotheism. Wala. Kita na gigamit na nila. Pero anong mutuuta ng monotheism bisag wa na malitok sa mga apostol kay wa man ginanaswat sa Biblia. Pero mutuuta ng monotheism kay ang bot ipasabot mutakdo man po sige tudlo sa Biblia. Unsa man ang monotheism? Usa ka Dios sa tulo ka persona. Aw dili. Ang pagtuo nga usa ra Dios mo na monotheism kay katong usa ka Dios sa tulo ka persona gitawag mo tug Trinity, di ba? Ang pagtuo nga usa ra Dios mo na gitawag monotheism pero di ta kabasaan na sulod sa Biblia ang gigamit na sa mga apostol. Una. Sumuna nga kung doon na tayo mga terminos katoliko nga wala gamit sa mga apostol, okay naman na kay dili man asabton nga kung wala na malitok sa mga apostol dili na natuan dayon kay depende man na sa unod kay naman po'y paglambo nga wala pa panahon sa mga apostol nga wahira na to gihimo kana ding pagbutang og chapter o verse sa Biblia wa man na mahimo sa mga apostol tungod ba kay wala nila mahimo din ang mga obispo na gihimo na sayop na ang mga obispo kay ilang gibutang og chapter o verse dili sayop na no katong pag-decide, pag-canonize, pila ang officialist sa New Testament nga ni-decide ang mga obispo niya itong Council of Rome nga kinirang 27 mo atong officialist sa New Testament. Wala man na mahimo sa mga apostol. Mbot man una-unaon, dugang raman ang buot-buot sa mga obispo. Nga wala na himua sa mga apostol. Pero nganong nituo ta, dili lang gali kay Katoliko mo nagtuo na bisa mga Protestante ni apil og tuo nga wala man nag-ingon ng mga apostol na wala mag-decide ang mga apostol sa ilang council sa Jerusalem nga nag-ingon sila nga ang officialist sa New Testament 27 lang. Nga niadtong panahon nga wasa dihang wala pa gipilian sa mga obispo unsa i-apil sa New Testament daghan kayong sinulat ang mga Kristiyanos dili lang 27 15 nagbuot, nagpili nga aron i-appeal sa New Testament, mga bishops na nga successor sa mga apostol. Council of Rome 382. Gi-affirm sa Council of
Hippo 393, Carthage 397 ug sa uban pang mga council nga gi-reaffirm. Kani kanang New Testament gi-compile na sa Katoliko din gipilian din gi-bookbind gitapad din sa Old Testament. Wala gali magsugos Kristohana ngayon na nauna. Bisan ang mga apostol wagid sila mag-ingon nga magkining atong ipanulat atong tapokon dayon ang Old Testament dayon ilangkob din nato na iyana. Wa di ta kabasa sa Biblia na nga sugo na sa mga apostol kinsa may gabuot-buot anang kanang New Testament pilian din ug nanay mapilian i-compile na itapokon din itapad sa karaang tugon. Kinsa mga apostola gaingon ana, kinsa Ginoo gaingon ana, kinsa gabuot-buot ana mga obispo ra, successor sumusunod sa mga apostol. Nganong mutuo ta ana bisag wala na giingon sa mga apostol sa ilang panahon kay ang nakasunod sa authority sa mga apostol mga obispo man. Klaro man na giingnan ang mga apostol ni Kristo ang inyong diri sa yuta diri sa langit ang inyong itugot. Mga apostol giingnan ana. Nya nahinumdum ko nga nainiingon nako ba na ba nga mga apostol ra may gitagag authority way labot ng mga sumusunod sayop na kay ang kanang authority katungdanan mapanunod na kung kinsay mapuli presibaan ng presidente kinsay nakalingkod nga presidente anang tuiga ug ilisda na pud siya ang iyang authority mapasa pud sa musunod unsa tong authority ni Duterte mapasa ni Bongbong kay siya naman po'y presidente mao na. So kung ang mga apostol na sila authority sa binding and loosing, mo bitaw nga council sila sa Jerusalem, usara po ilang council na himo, di ba? Oh. So mutuo ta atong council nila, meeting nila sa Jerusalem tungod sa anang binding and loosing ang inyong idili diri sa langit. Ya, doon ang galit tayo prueba nga doon na sila giusob ato katong Council of Jerusalem nga sa Old Testament, di ba, ang kinanglan dili ipasakop ng mga hintil kay mga Hudiyo ra pero sa Council of Jerusalem gipaklaro nila nga dili na i-appeal na ang mga hintil, di ba? Nganong mutuo man ta sa Council of Jerusalem tungod kay ang mga apostol na sila authority nga maghimo og council, dili nang sanggunian sa ni Felix Manalo wala na. Din karon sa atong panahon ngano ang mga councils Katoliko tungod kay ang sumusunod sa mga apostol base sa history mga obispo man. Oh. So kung ang mga Katoliko nituoan ng Council of Rome, Council of Hippo, Council of Carthage, Council of tanang council sa iglesia sa Katoliko nganong mutuo ta tungod kanaan na tay premise ana katong Council of Jerusalem. Sa Council of Jerusalem noon napa sila Jewish prohibition ato kanang dili pagkaog dugo nga ilang giimposar pero dili to universal law kay pang Jewish raman to. Sa Council of Florence wala to kay gi-Christianize ang mga bishops na ingon nga atong i-Christianize tanan atong tradition atong mga pamaagi. Okay, lambo naman kay tagkahibalo. Di man ta obligado atong mga Jewish prohibition. No? Bisag ang mga apostol doon na sila gi-appeal. Pero kanang mga prohibition gani nga pang Jewish ra, pwede man na usbon kay kanang mga balaod nga ceremonial, mga disciplinary, pwede man na mausub sa mga later authorities. Para sa lagunan sa itong gobyerno, ang mga congressmen o mga senador, pwede man sila mag-revise og balaod, di ba? Kay sila man mga lawmaking body. Iyon na po sa unsa to mga balaod nga dili moral, pwede pang usbon, ang mga authority sa iglesia pwede mag-usab-usaban na. May katingala na, no? Mubitaw nang maingon sila nga naman sa Council of Jerusalem dili ipakaog dugo niya ang mga sa Katoliko ron ipakaon naman. Ipakaon na kay gi-repeal man na itong Council of Florence. Kung naa ka panahon sa mga apostol, obligado ka ato kay mo man to ilang disiplina nga dili pakaon ng dugo pero
Tanawon nimo ang history sa dihang wala na mga apostol lang, ilang mga successor, ilang mga sumusunod nga nakasunod silang authority, mga obispo man, unya ang mga council na kay kuno na valid mo na. Kay magsige man nag-meeting kung dunay mga problema ug unsay ipang amin nga mga balaod nga pwedeng mausob. Kay abi nimo ang iglesyang tinuod na may authority sa pag-usab-usab og balaod. Hebrehanon City 12. Katong mga balaod nga disciplinary ang dating, juridical, ceremonial, pwede na usab-usabon. Hebrehanon City 12, ilisan ng pagkapari, ilisan ng usabang balaod. Oh, di ba? Usara gyud ka balaod nga pwede dili usbon sa mga authorities. Kanang moral. Pero kanang ubang mga balaod pwede na pangusbon. Kanang dili pagkaon sa dugo, dili naman na moral. Kuha na kanang disciplinary na sa ilang panahon o ceremonial ba o unsay tawagan na basta di na moral kay kung moral pa na nanas na pulo kasugo. Di ba? Yeah, sa universal teaching ni Jesus nasa gospel, wa man na niya idili ng pagkaog dugo gani ingon pa mo siya iyang dugo ug iyang lawas ipakaon, painom, di ba? Pero katong Council of Jerusalem kung nailalom ta ato dito ta na tao panahon sa mga apostol, obligado ta mosunod ato kay mo man to ilang disiplina silang panahon. Pero sa diyang gi-refill na sa mga later successor, mga bishops, di na po ito na ito sundon. So, mauna. So, kanang Iglesia ni Cristo, huwag saksi niyo ba, o uban pa nga, niuyo na sa Katoliko nga pwede niya kanunong baboy, dang uli imbis kay wala man ilabot, nga kanang kasabutan na wala na ilabot sa Christianity. So, muna dito obligado na. Hasta po ng kosher law. Ang mga Iglesia ni Cristo, saksi niyo ba, nakasabot sila sa teaching sa Catholic na pwede na kanon ng baboy, pero kanang dugo lang, dili nila ipakaon, agi sa Council of Jerusalem. Wa man sila kahibalo nga, katong prohibition sa Council of Jerusalem, pagkaog dugo, dili to universal rule. Disiplina to sa ilang panahon nga pwedeng i-refill, pwedeng usbon sa mga later authorities. Sa rason nga dili to universal law. So kay dili man to universal law, sa to ba pwedeng i-refill, pwedeng pawalang bisa, kaya naman po authority ang iglesia binding and loosing, pagdili o pagtugot. So muna nga gi-refill to sa mga bishops sa Council of Florence kay dili man to pang universal. Pang Jewish raman to, temporal man to nga restriction. Now, asa man na to mahibaw ang universal rule ni Jesus na sa gospel. Basahan ng tibok gospel, di ba? Wala mag-iyon si Kristo nga dili ipakaon ng dugo. Di ba? So mo na itubagan na mayon sila nga nang kaon naman mo ginuguan wala na idili ni Kristo sa universal rule. Gidili lang na panahon sa mga apostoles. Gani, wa may record nga tanang mga apostol nga naguna-huna gyud ato. Si James ramay naglitok ato nga wala ampoy ni supak mutong ilang na carried to sa Council of Jerusalem nga doon na sila disiplina nga dili ipakaon ng dugo. Di ba? Pero balikon ko, dili to universal rule. So pwede tong usbon, dili to ipatuman sa mga later authorities nga mao ang mga bishops. Nahitabo man yun sa Council of Florence, naingon man ang Council of Florence nga di na nato ni appeal ning prohibition sa pagkaog dugo kay dili man ni pang universal nga balaod, temporal disciplinary ra man nga nature. So sa atong authority nga natay authority sa binding and loosing, pagdali og pagtugot, pwede nato ning walaon. Pero wala sa mga bishops ng moral law kay pang everlasting man na. Rasa ng sabat nga iyang moral essence pagsimba, di man na mawala ng pagsimba. So, mao na. So na, di nadaghan atong topic, dili lang kay Black Boot. Okay. So, ato na ning tapuson. Kung nalimtan ako about aning nga topic, sa sunod na lang po. Basta, kanang black voting sa Iglesia ni Cristo, nganong dili na angay hiusahan. Unang-una, tungod kay kanang ilang grupo, dili na ang usahan, kay dili na mao ang gisugdan ni Kristo. Then, ikaduha, ang black voting nga pamaagi sa eleksyon, wala gitudlo diri sa Bible.
Ang Bible gatudlo og panaghiusa pero never nga gi-specify nga kung mag-election ingon ana black voting dili. Dili. Ang sundo nato nga pamaagi sa eleksyon ug unsay gihiusahan sa mga obispo nga gialaw nato. Nindot pa kayo ang gi-require nato sa mga bishops, wala pa tad gipapili pa ta. Kinsay atong gustong ibutahan. Whereas sa kanang mga ministro, pila ra ka tao ang gabuot. Di nila nang idikta sila mga sakop din tanan mo mutuopod nga. Dili man wa man nagitudlos Biblia. Nya mayon sila, kami mo insakto kay gausa mi. Kay ngano, tanan daing panagiusa correct. Dili oy. Baliko na ko to kung giingon ka ganina. Naay mga kawatan gausa, naay mga tulisan gausa, sakto ba sila? Dili. Ato lang sulayan ba atong i-grant pananglit kung maayo ng black voting. Ibutang ta lang maayo ng black voting kay panagiusa gud. Pero musango na sa authority. Kay dili man kanang grupuha ang gitagaag authority ni Jesus Christ. Kay ang grupo ni Felix Manalo never yun nagitagag authority ni Jesus Christ. Kinsa nga grupo o simbahan o iglesia ang gitagag authority ni Jesus kadtong iyang gisugdan una mga apostol. Dayon kinsa may nakasunod ana? Kinsa may nakasunod sa authority ni Peter? Kana mang list of popes. Kinsa po'y nakasunod sa ubang mga apostol mao man tang mga obispo. Ito pa Peter and the apostles, pope and the bishops mo na'y successor sa mga apostol. So, kining grupuha ang hiusahan o gunsa may idikta ani nga sundo na to kay gitagaan manig authority ang inyong idiliog itugot mo na'y sundo na to niya mga obispo wa man magtudlo og black voting. So dili kanang black voting mo hiusahan. Kay imbento ra na sa mga ministro ni Felix Manalo. Diba? Sa pagtapos maingon ko dili sabton tungod kay gahiusa ang mga iglesia ni Kristo correct na sila. Kay dili tanang panaghiusa dapat natong tuhuan nga husto. Kay bisan ang mga tulisan o kawatan na ay mga grupo nilang gausa po sila pero dili sila husto. Ang iglesia ni Kristo ni Manalo dili ang hiusahan kay dili si Kristo mo tinuod nga gasugod ana si Felix Manalo nga walay authority nga mo himo ana. Nahimo lang na niya kaya nga itong gobyerno wala may official religion nga gausa ta ana. Ang atong gobyerno na may pagka relativist. Meaning tanang magtukod og grupo tag-respetuhan nga but pasabot mo na ilang truth then sapit laing grupo mo po na ilang truth bisag managlahi. Murag ang gobyerno murag makasubo kus pag-ingon ba nga naay pagka-relativist. Pero dili na mo igitudlo sa atong pagtuo. Usara gyud ka pagtuo ang gitukod ni Jesus Christ. Niya siya mo'y pangulo, then iyang gipasabot si Pedro iyang representative sa dihang musakanan sa langit. 1:21-17 na ingon si Kristo ni Pedro, Pedro atiman na akong mga karnero. Pagkabakanti sa katungdanan ni Pedro, tanaw din na to. Di na matubag sa Biblia na sa list of popes. Sa Wikipedia makita na. So, kanang grupuha, kanang na-pope mo'y angay na tutuhuan. Dili ng executive minister, wala na. Di na masumpay ni Pedro. Si Kibuloy, dili po. Si Peter Tansi, di po. Ilan ng mga imbento. Nga mura po sila tinuod, kaya gigamit man nilang Biblia. Mubitaw katong CCF nga akong namit na kailan ako, naka-dialogue na ko. Ingo kanang mga Bible verses nga inyong gipangkutlo, gihimo na ninyong icing. Gihimo ninyong murag inyong gi-sugar coat sa inyong grupo. Parang dunay mo tuo ninyo. Di ba? Sa kanang cake bitaw butangan man nag-icing pang-inggan nyo man aron nindo tanahon. Oh, di ba? Aron mo palit jud ang tao kay nindo tanahon agi sa icing. Oh. Mo puna kanang mga grupo tukod dag mga tao. Dili man na kang Kristo kay dili mas Kristo may gasugod dili ginatinood. Pero aron dunay mo tuo ay singan daig mga Bible verses.
o sugar coating Bible verses mo to kung giingnan siya nga dili lagi si Kristo may gasugod ana inyong grupo. Kay kanang si Peter Tanchi ana gasugod sa Pilipinas. Wala na gi-commission ni Jesus Christ. Kay ang gi-commission ni Jesus Christ mga apostol man. O kinsa ang sumusunod sa mga apostol, dito ta makikhiusa. Nya kay kung tanawon sa history, kanang grupo sa mga apostol, sumpay ana kining mga Catholic Church. So, kining Catholic Church mo angay hiusahan na to. Kay mao ni ang tinuod gi-commission ni Jesus Christ. Muna, bantay mo ang nagtanaw ng video. Bisan pag nagtudlo og Biblia, pero kanang pundok, dili si Kristo mo'y gasugod ana. Dili na mao ang angay usahan. Bisan pag unsa kanindot ng mga interpretation nila. Nga naman, basahan ninyo ang 1 Juan 2:18 ug 19. 1 Juan o 1 John chapter 2 verse 18 to 19. Kung unsa kuno tong gisugdan ni Kristo, dito ta magpabilin. Dili ta mo biya nga maghimo taglaing mga grupo dili. Basahan ninyo 1 Juan 2:18 ug 19. Kadtong gisugdan ni Kristo nga nagpadayon, ingon si John, kadto ko nung nibiya dili isipon nga tinuod sakop. Kay ang tinuod sakop magpabilin, mura man gunang kami niyon nga bisan pag mga naay mga problema ang mag-asawa dili gid magbulag. Sa kasakit ug sa kalipay mag-unungay. Mo ang iglesia po nang gisugod ni gitukod ni Kristo na man ni mga pagsulay kay daghan na may yawa gud. Naa po ni mga problema. Pero wala ta sugo nga biyaan nato ni tungod sa problema. Parehas ra gyapon sa pamilya. Ingon na. O kay gapadayon man din. Nya ang nasakit pag yun kay kadtong mubiya kuno ani tagog antikristo. Natingali mo, ingon mo nga, nganong antikristo man, gatuo mo kung Kristo, natuo mo kung Bible. Nahimo kang antikristo indirectly, tungod kay nibiya ka. Kay ang tinuod sakop, di man yun mo biya. Di ba? Sa ito pa, ang imong pagka-antikristo, gitawag og indirect. Kaya wa ka maguna-una nga antikristo ka. Pero ang imong action, matawag kag antikristo, kay nibulag man ka. Kay ang tinuod Kristiyano, dili yun mag-antay. Sa ito pa, makighiusag yun sa tinuod. So kung mubulag ka, so nahimo kang antay. Siguro sa una-una dili ka antay kay nahigugma ka ni Kristo, nagtuka sa mga pulong, pero ang imong buhat kay nibulag man ka, sa to pa ang imong action mo ay nakapaantay nimo. Anti-Christ ka in the sense nga tungod kay nabulag ka. Anong itulag? Indirect kay wala nimo gyud na kay siguro imong pagtuo nga napagyapon kas tinuod. Barabag si San Pablo ba nga katong wala pa siya makabig iyang gilutos ang gisugdan ni Kristo nga iglesia then giingnan siyang Kristo Saulo pa man to sa diyang mapatawag wa pa siya tawag kag Pablo Saulo nganong imo kong gilutos di ba nalibog si Saulo okay niyo wa man ko maglutos imong matinumanon galing ko kay ang iyang pagtuwa niya Judaism pagyapon tung karaan mutong gilutos niya kay abi niya siya mo'y sakto nagtuo siyang sakto siya nga siya mo'y nagsunod sa tinuoan jud sa Dios katong Judaism o amin siya ka huna-huna nga nanay Kristyanismo nga didto na punta biyaan tong Judaism o na nga sa diyang wala pa niya madawat ang Christianity gidipinsahan niya ang Judaism mo nang katong musunod sa grupo ni Kristo iyang lutuson. Nya muna pag-ingon ni Kristo niya nga Saulo nganong imo kong gilutos. Wala na sa una-una ni Saulo nga iyang gilutos ang Ginoo. Kaya ang gilutos kadto mang iyang grupo nga gisugdan ni Kristo sa kahibalong gisugdan na ito sa Ginoo. Gitawag niya bakak tong grupo nga mo may correct na kay biyaan man tong daan kasabutan nga Judaism kinahanglan na may Christianity. So muto example nga si Pablo gilutos niya ang gisugdan ni Kristo nga wa siya kahibalo nga gilutos diyan niya ang tinuod katawhan. Muto gitawag indirectly galutos siya sa iglesia nga bag-ong gisugdan ni Kristo. Nganong mayon tag indirectly kay wa siya gahuna-hunaan nga tukod sa Ginoo tong iyang gilutos. Wala kay nagtuo siya nga ang insakto kato pagyapong Judaism nga iyang gidipinsahan. Sumunod siya nga gilutos niya ang grupo nga bag-ong gisugdan ni Kristo indirectly. Sa to pa matawag sa pag-honest, may pagka-honest mistake.
So murag dili siya guilty ato. Ipahibalo lang siya nga imo kong gilutos Saulo indirectly, honestly. Kay wag sabto na to morally dili man to guilty si Saulo ato. Morally kung i-interpret kay wa man siya kabalo. Kaya niya correct siya, di ba? So di siya guilty kung inanao na to pag-interpret mo gamit tag moral principle mo, moral philosophy. Gawas kung kahibalo na si Saulo atong higayuna nga tinuod tong iyang gilutos mo na to ang tinuod nga gitukod ni Kristo, gitukod sa Dios, din iya yung gilutos bisag kahibalo na siyang sayop siya, diya siya magilty. Pero undangan sa nato na ning tapuson. Sumaw to mga igsoon. Ang black voting sa Iglesia ni Cristo sa pagtapos maingon ko. Ibutang ta maayo na nga sistema sa election. Granting without admitting. Dili po na angay hiusahan na naman. Kay kana nga role, ang gahimo ana nga role, ang gasugo ana nga role, walay authority. Kinsa may gabuot-buotan na. Ang mga ministro or mga sanggunian ba na or kinsa nang magbuot diha, kinsa ilang mga leader diha. Wala sila authority tungod kay dili man kanang ilang grupo, dili man na ang gisugda ni Kristo. Ang gisugda ni Kristo mao ning Roman Catholic Church. Mga apostol, dayon Roman Catholic Church ang nisumpay kay mo man ang sumpay. Gitawag man siya Roman Catholic Church. So, kung mag-eleksyon, wala nag-impusar ang mga obispo black voting. Ang ilang panglantaw na dili na maayo kay election gud ngano mang pilar ang katawo magbuot. Diba? Idikta sa mga sakop. Ang ideal ang sa pamaagi sa mga obispo nga wala ta gaungi, wala ta diktahi sa atong labaw. Nga libre ta kay pwede naman ta makapili og maayo nga naman. Kay ang simbahan mohatag man og kanang guidelines nga unsay angay butahan. Bisag dili maghisgot og ngalan mingon lang kinahanglan mahigugmaon sa Ginoo. Dili oppressive kanang buutan usa pa nang mga qualification maayo mura na i-role ingon sa mga obispo. So bisan pag ang obispo dili maghisgot og ngalan kinsa ang butahan, so kung naay mga kandidato dito nga natunong ato bisag wala ta mag-istoryahanay nga siya atong gibutahan, magtaklo mag-usa gihapon tagbutar niya bisag wa ta magtabi nga mauto siya. Ngano man kay kung ang iyang kinaiya, kung ang iyang talent isip politiko na nitakdo atong kanabang guidelines nga gitudlo sa atong simbahan, di bisag wala ta magkahibaw-an na nga mao dito atong gibutuhan, nag-usa gihapon ta niya boto kay nitakdo man ang iyang pagkasiya sa guidelines nga giingon sa simbahan without naming sa name sa candidate. Nindot pa kay kita gyud atong kaugalingon gyud mo'y namili, dili kay pipila ra ka tawo. Diktadorya man na. Di ba? Nya mingon sila wala day mo nag-usa ming mga Katoliko sa pagsunod sa pamaagi nga gitudlo sa mga obispo. Nga wala min nila hikawi sa among pagpili. Eleksyon gud. So dili nila matawag nga wa mi gausa. Siguro wala min nag-usa mga Katoliko sa pagboto kinsa nang tawhana. Pero gausa mi sa sistema nga gitudlo sa simbahan. Wala man gitudlo po sa Biblia nga kung mag-eleksyon kinahanglan jud magparehas gyud nay mo dikta nga o kinsa may inyong leader dia mo dikta nga kana siya din idikta rin. Wala man. Then ang wala na ko maisguti ani sa sunod na lang pudayon no mga igsoon. Kay wala po ko gahimog outline. So hangtod sa sunod higayon kini si Silbert Tundoyano Senior alias Veritas sa ngalan sa anak sa Espiritu Santo. Amen.